Good morning mga kagwang. Nandito na yung isang kagwang na kasamahan ko sa climb. Alright. Kagwang dong. Alright, good morning. Nag-uban na sad. Dito lang kami sa campsite mga kagwang. Ay lasaan eh. Mga kagwang, welcome to my channel. Biyahe no? Right, ready na. Ito ang pamplanuhan niya tong kwan, ang Mount San Gorgonio. Mas taas mga ito siya. Nino dito ba kay sa baba dong naay kwan? Tong falls ba? Naboy Falls. Oh, pero hay ang way sa falls para sa padlong sa katong sa trailhead. Basta sa balde ba nga magian na to gani. Oho. Right. In 500 feet, turn left on Forest Route 4 SO2. Almost there. Turn left on Forest Route 4 SO2. Marion. Hey mga kagwang. Woohoo. Alright. Doon yung trail. Yan dyan. Alright. Nice. Malamig pa rin mga kagwang. Oh. Wapong gravel bong bakit taas oh. Oh, taas siya. Alright. 8:47. Taong mag-play no. Ayos kaya pwede na mo Ay, mo tama na, tama. Correct. Oh. Tama din. Oh, tama yung trail. May spring. Mura mong gihapog ang kabugatan dong ba? Ha? Mura gihapog sa baldi dong. Lagi. Ano naman na pagsugod? Ba man? Wapo kayo nga kandong uno. Sana si imong kan bab. Sa likod yung balay. No? Kumahakot lang ni. Oho.
Wagin tag Deer Spring. Deer Spring. Yan, diretso ta sa katong kan. Papik. Oh, you know. Tino, Jud. Oh. Nice kayo. Oho. Ano? Oho. Ang hangin ba oh? Paduntan dito. Grabe pagkabuha ka oh. Sa sobrang lamig mga kagwang, sisipunin ka talaga mga kagwang. Ha? Oo, oo. Mag-start na ako. Start ng snow oh. Oo. Yes. Okay, break. Oh, nice. All right. Break. Hi. Did you go to the pit? Oh no, No. yeah, it's the last night, so we have to stay over you know the skate lot. Okay. Yeah. There's still snow? Yeah, 7,600. Over the lot of snow. You need to. Yeah, spike. Yeah. Yeah. We bring it, yeah. Thank you. You're welcome. Yeah. Hi. Hello. Hello. Let's go. Dahan-dahan. Oh, tinod. Kanang kapuyon ka, kay papuyon ka. Mo standby na kadali, murag madali lang ka mga ma-relieve ba.
back. Right. Right. Woohoo. Wilderness permit is required. Uh-huh. Nice one. Shout out to Rimok. Nice jud kayo. Woo! Nice kayo. Careful ha. Careful. Nice. Check out ng trail. Check. Oh, lagi. Lagi tinuod. Oh. Magkanay diri oh. Yung trail. Check out the handy.
Grabe ang puno mga kagwang oh. Grabe oh. Kampon. Wa pa kay libyo ko sa to pagsaka na to. Oo. Niya bungo yung lakdaya mo ni karaan ba? Gaan kayo? Oo. O gwapo yan na. Campos. Alright. Campos na. Para hindi mahirapan. Alright. Anong brand mo? Ha? Petzl? Okay. Petzl. Okay. Right. Pagbili kayo. Oo. Pagbili kayo. Basta. Right. Ah, nice.
Nice kayo. Init ba no? Daghang kahoy nga tumba no? Mga kahoy daghang nga tumba. Pag nice kayo mga kagwang. Nice kayo mga kagwang oh. Nice mag-practice ng snowboard dyan mga kagwang. Snowboarding. Ay. Malapit na kayo sa junction. Da. Kadalang da. Dali da. Da, dali da. Right. Dali oh. Pacific Crest Trail bound. South bound. Okay. Siya nakabutan ito da. Peak no. Muna siya ang kwan da. Pacific Trail da. O di kayo muna siya ang kwan. Mga trail magihan. Pero dito ta. Sana Sinto Peak. Sana Sinto Peak. 3.2 miles. Alright.
Junction. Yan. Right. Full of reeds. Full of reeds. San Jacinto Peak. Alright. Ito yung trail. Yan yung trail. Alright. Oh. Nice. Dito na kami sa campsite mga kagwang. Ito siya. Oo. Ito na. Yan ang mga kagwang. Oo. Oo. Dito na kami mag-tent. Tapos bukas, papik. Hanap ng area na pwede yung tent. Dito na kami nag-camp mga kagwang. Dito na ang mga kagwang nag-camp. Si ayaw nila abutan ng dilim. Kainin natin yung teriyaki chicken.
teriyaki chicken. Five minutes. Try sa lasa ni. First time ko nakakaon ng mga kuan nila ba? Sa kay lasa ni. Amen. Tinawan ako itong una-una na gipalit sa Walmart. Man? Silvia? Ano teriyaki mo okay. Gusto ka? Ha? Gusto ka? Wala ako. Ano ka? Sanay mo ha? Teriyaki sa Walmart. Chicken po, teriyaki po. Babae, okay. Ida, Kay murang Alfredo. kay murag mo atong ilan ba nga oy, murag okay ang mga teriyaki, di ba? Yak din. So, mga kagwang. Bukal na. Mhm. Sunod pa bukal na to. Kana, kape. Mhm. Choco de choco. Ang kape ko. Katabog. Ay, gikuha ni mo itong inani da? Di ako, gikuha na ko. Gikuha na niyo mo? Gikuha na ko. Hindi mo. Kulo na. Mag-choco na tayo mga kagwang. Right. Daghan pa ng tubig. Oh, na, dagan niyo. Daghan na ako pala. Kakuan ko siya. Ja. Ha? May tisa ka?
Yeah, Choco. Ang talap-talap. Bukas ako diri ka na bong. Ha, sige. Hatalan pa bukalog sa... Ha? Ang talap-talap. Ah. Ah. Okay dyan mga kagwang. Nakakapagod mga kagwang. Ang labig dito mga kagwang. Oh, usok yung buwaro. Pahinga na mga kagwang. See you tomorrow.